2, 3, go! Nakasay ng buang, no? Dulag. Sana, pansit? Nagkagig ulo. May social nga tagtaran, no? Toro, yamig manok. Panitan sa nero. Magalang-alang ka. Ngaw na itong tira. Og karon kay birthday man sa akong lolo Toto, automatic ihaw na sa tagbisayang manok. Hindi ka duwi sa manok pa, hindi ko. Unya kay nilakaw man si Papa, iyang gisundo si Mama, mao nang kami say nagbirada diri ah. Og first time na ako ni mag-ihaw og manok. May gani kay na akong agaw nga hilig kayo mag-ihaw og manok nga gikan kinuha sa silingan. Hindi na ba kabuluan eh? Parehas na. After na mo diha, ligo dayon og sapa, bahalag perting tugnawa. Ligo na. Wala, ligo na. Masarap na. Isa, tugnaw kayo. Sige. Sure, ada yung tata. Hindi. Og diha niabot na akong mama ug papa. Nangita dayon mig manok nga pwede masabong. Ge. 1, 2, 3, go! Nakasay ng buang, no? Is manok, isa na sabo. Iloy kayo. Dali. Kita tagay. Dali. Nga maaway. Ge. Bir ba? Ayo, bi. Kani may manari ay sunod. Este, maihaw di ay. Toro, yamig manok. Panitan sa nero. Magalang-alang ka. Ngaw na itong tira. Ug nara ang manok nga among giihaw. Among gituyok-tuyok para naami lingaw. Ug samtang sa gawas ga ihaw, naa sa sulod ang mga babaeng manggugutad. Dulag. Sana, pansit? Nagkagig ulo. May social nga tagtaran, no? Ug diha naabtan na mi gabiin luto. Unya kay ready naman ang tanan, aw atong kantahan og happy birthday. Abot og 5 ka tuig dilang karon. Ang ginawa. So unsa pay gihulat, di na ta maglangay, kainan na. Bad ka.